Sprout. Sprout. Abante 4, Bato 5, Sound 2, Indicator 10, Nox. Nox day, Indicator 13, shoutout, Grounded Clothing, shoutout day sa Sprout, Rapolo, City Boys, Outfitters, GHC Digital Prints, Taniverse, Nad, El Shaddai, Drix, Pindote, Ate, Nargel Olpus, Nimber Garayo, Jerek Pudilio, sa asawa na Adre, Boards, sa kanan. Sawa, Shaido, ikan mabulo, magawagan. Play bagay, Clemente, BSK, Mabolo Skiptron, Isdom Lambda, sa tanan ng umis, sa mga pa. Daw sa kulito si Shaido, ipili niya mauna, Nox. Rano, Nox, Yo, Rano again? Ataya sa buang, oy. Ako bagyo gipauna. At tanawo na turo di kay hagba ro duguna. Yo, Rano again? Yo, what up, Shaido? Di ba dapat di na lang mauwi mong gamit na pangalan? Wow, grabe ang galawan. Pagkaway batasan, kaya ka sa Cyrus the Virus niyang pangalan, gilisdan niyaw siya'y doho man siya gipakauwawan, no real talk. Battle na ni Biwayne, Cyrus the Virus siyang rap name, pero siya ba tong grabe kabula, kumuduwa. Ang mga lines sa ning abay, makalaay, makaduka, wa pag ginindot nga duwa, o hinuon virus, go, di yun maayo ang luwa. Virus, go, di yun maayo ang luwa, kaya kuyo ka nag-style ang animal. Kusog kaayo manaway sa mga nilabay niya nga kontra na kisyo COVID rapper lagi daw. Wow! Grabe ang galawan. Kurso kay ka manaway yung COVID rapper sa mga nilabay ni mo na kontra niya. Ikaw tunay virus sa pangalan. Damao na resulta. Ayaw sigig pabida. Kay dalira kaayo kang itagak. Nagbutang na ganig ang virus yung rap name. Niya sa rap game. Wag ya po ni katag. Muna ayaw kong palaguta. Kung di ka gusto imong baho kay manlutaw. Wag ko ipakibisag ba pa siya daw Cyrus the Virus pakado kaya nagkumuduwa og hugaw. Kaya nagkumuduwa og hugaw kay lirikal ni nga mau. Grabe ang kalawom, halos wala day makakuha. Pues kung naanad nakasilawom do, ako nila'y bahalag tabo ni Mugyuta. Kaya di man tani mauwa akong kabatil. Pero nangilog ni nga mau. Desperado pagkatao sa kasikatan kay uhaw. Naman ta kay siya mong pangalan do. Anong wala man kay uwaw. Pero di kaya po ko rin mo pildiw yung gaw. Bisag iburak pa ni mo imong best dong. Di ko mo bilib ni mo yan. Mau kay kusugay ka magpalaban og cellphone o rito. Na-choke ni siya sa pass niya nga battle. Dayon ni bunot siyang cellphone para yang mahinumduman. Lutaw ang pagkapusi yan nga rapper. Unta bay mo nang mahinuktukan. Kaya imbis mag-freestyle, nagpalaban no sa cellphone. Grabe yung nana siya katalawan. Nabig nakalimot siya siyang hotlines. Nagpalaban dayon sa cellphone na murag ni Dials 911. Ha? Murag ni Dials 911. Mo na di ka magsilbi na ko. Uy, bisag ma-freestyle pa ni boy. Naku wala kay chance ang maluwas. Kaya kung imong trip do makigbip. Kung sa kong hilig pamugas. Mo nang last. Nalakoy isulti ni Busyan. Bahay na niyang manok nagipadayo. Wa pa man klaro nga labok nganong gitari maniglargo. Bisag gustahan panigsakto ang resulta mga yabo. Mong ibalik sa neskalunas siyan kay di pa ni maayo. Gidamay pa ang Cyrus the Virus. Nya sik nakaana. Underground ragay to imo pa yung gisaba tabian. Ako di ay si Shaido. Sa BSK ko na panatag. Ni Dayo og lapu-lapu. Kay naa lagi daw babag. Apan sa akong naimamat. Wa ko malipay sa inyong gilatag. Akong gusto pangil sa pangil. Ya pangag inyong gihatag. Unsa man iman. Muna
Boxing ni mo na ako nga pangag manilan. Kasana. Na-issue. Murag ako rin maugtas. Nox, pila naman mo katuig wa nag-ilhan na isa toothbrush. Di, basin mo yung maot. Do, ako'y labot. Sa kadagang pwedeng maanggol, si mong pangag ra ko na blasot. Pangag na naman, nga no, suko na ka. Ngisi daw kay, punaan ko na. Mga pinulungan niya tamis, nahulog sa kalunay. Ug mauna imong cookies, ang kabugo worldwide. Hapa kay nay hapon, nga kay nay paon. Lata ni ang banga kay mas lala na ko karon. Walay taha kada baon ngayang gara kay maghilom. Makabuang akong tingog ay paminawa ang bulong. Pidi untang marain sa lungon. Ay na lang kay diha sa kapadong. Iyang ingon ni Ganjay, ako ang underdog aning duwa. Mauingon ni Bulong na ko promise. O ako ang wilder dog aning duwa kay mas puisonos akong rabis. Ha? King kuya, makapak pa rin ang ipuna. Bate po nila ni AGC. Sa baboy na nagtuyok iyang ipang istorya. O kung puros ra ka baboy, pues karon ka mabukya. Kayong na ay gamay nga pag-asa. Epektibo. Pero kung nalubra ganing sa kargada, ang resulta agresibo. Sige tuyok, sige dagan, kutas-kutason ng tudmawan ni McGregor ni Diaz, tamparos-paroson ra ko ni. Bisag sagulag tikas, walay kantong wali. Pasok di siya sa lata kung ako na'y mangarni. Di takalibel, boy. Sagunsaon ni Mugtabis. Ang pagtuon ninyong bata na himo ng Cesar Morales. Ug mao na inyong habit do dili na magamit. Slim but shady. Ug modis be rabbit. Ug si Nox modis. Napkin o modis napkin. Ang with wings pwedeng ma-enter. Sa akong rounds gamay rang syagit. Sipra raman gihapon bisag pa-whisper. Kay gigil na mo on board, nagluho nga makaburat. So to make the story short, magdugo niyang bilat. Mga linyang goofy, hasta ang tao makalodi. Karon ni panabi nga isa ka sa wild dogs kung gihimo na tikag pusi. Yabo ang Milo, abo ibaylo. Layo, tag diferensya, maupidi na kang mulaylo. Sapat na siguro ang storyawi nga si Nox ra ka. Imong kaatubang si Shaido. Pangag! Yo! Gitira na sana ng mga ngipon. Yo, gitira na sana ng akong ngipon. Grabe bugo ay kamurap. Una ilihang ang akong ngipon, inanakalayo ang atong gap. Naiya ko nung punan. Pwes karon mabarag ka sa kuha. Kay kung imo ni punan do, hutdon ko lang imuha. Wala! Patay na! Freestyle mo lang inyo? Yaran to, okay? Siya, DIC Cyrus the Virus. In short, Shaido. Shaido? Fuck you! Di ka magsilbi rin sa Sprout to. Kung imong tuyo, magipagpatasanay lang o IQ. Kaya nila ni basta mic check akong 1-2. Kada punches ako sakto nga mubarad sa muali. O dili, load ang akong punto. Kung muingon kong kada kumbo na ko anli o. Kumbo, anli. Ang giload na ko nga set up by imo habang nasakpan. Aw hinoon, maglisod yung kas pag-catch akong message kay di manggod ka smart. Sanya, di ba sa battle niyo ni P-Wayne? Girime ni mo ang uplok sa luklo. Wow! Halatadong wala nila yung choice sa anahan. Wala namang good siya ilaing matira. Maong galolo na lang, uwagan. Nya multi-multi pa'y tirada. Gusto kong kopyahon pa si Bag. Balik-balik. Oh, magbakbas gatay. Nya multi-multi pa'y tirada. Gustong kopyahon pa si Ban. Nya puro hangin rarabang rounds sa kayang ipagawasan ng nang idol sa urbano. Dapat pangalan ni mo fan. O shoutout dahil sa para sa kalunasan. Mauni ang manok ninyong gaayo lang ang purma.
Pues sa pool ni magbatog karon sa sprout ninyo gitugpa. Sulido nagbarog daghang nangamot og namusta. Pero mabuhi ka labok ba ni gilargo o ni sugba. Maong kung nagdahong ka mo daog nako karon ay nalagpugsa. Kay bisag ihurot pa nimo pusta tanang sulod sa imong bulsa, maglugos kas pagdaog aning daot nimo nga kontra. Wadi ko maldi ko pagkataw, pero ayaw lang po rin taong kong palaguta. Maong ayaw, sige na mao di hagaw, kung di ka gusto, si mong naong ko di itugpa. Si mong naong ko di itugpa. Di ba nakaganta ka minor di edad? Nagtugagwa ako kadungog. O ako itong gipasound, doon niya gisound, pero di ilaw mga nasukod. Imuhang voice ra ni loud, pero mabaw ra og duot. Ang kamabaw kagatuhod, di kahibaw, pagkauwaw laning bulok. Ang mga taong nagpaminaw sa imong bound o gilood. Sa itong minor pa yun di ay, kaya iyang lives pang way buot. Iyang lives pang, sa itong minor pa yun. Sa itong minor pa yun di ay, kaya iyang lives, Allah. Itong minor pa yun di ay kay iyang lives pang way buot. What the fuck? Oy, wako na chok. Nihunong ko gamay kay na iniagi nga way buot. Maliksan niya ka dong. Ayan. Ha? Lives. Itong minor pa yun di ay kay iyang. Lo. Sa itong minor pa yun di ay kay iyang. Lives. Itong minor pa yun di ay kay iyang lives pang way buot mo lang bisag kapila pa ka magninsin shaydo naku wala kay daganan guba ka malamang dili mo kayang maugawan ng sprout virus the virus kay vaccinated ni tanan. Uy na chuk. Ay na. Game. Game. Last game. Karon maambunan ng pangalan niyang Nox. Gikan sa salbahis ni mga source maong karon di ka karoks. Angaya ni mga buaya, sagpaon og crocs. Makulbaan pa siguro ko gamay og akong katabi si Tox. Makita na ninyong bigil. Sa iyang round lang basihan. Nga kung munaog ko sa imong level, mahimo na sad kong katawanan. Sa gamayng siwel, igora kang masiplatan, unsay pamati nga sa 1,000 ka papel, ikaw pa joy nasuwatan. Saklap ra ang padulngan. Kay ang rap wala gitunan. Mga damak, puros pawak, angay ninyo kay pangsampulan. Tatak sa may bumbunan, mga tagak na nasagulan. Ay mo kumpiyansa, kay mo kit-kit yung trabaho, mga diilan yung buutan. Kalit ka lang pasikatan, di ka ha ni mamiyong. Pero mas trip na kung mukatay sa gabi ingilalong. Sa damgo nahitabo, alas 10 pa yung dako, sige atong padayunon. Freddy Krueger ni mo ako, nakasuyok pa yung syabo, tibok adlaw, tikang urumon. Kinsa ang musalo sa anghel nga way pako, masig kalit niya ning dumugon. Boring kay kado, di yung tagapo, pero bano, angay na jud dahil patulugon. Makita ninyo iyang kabugo, naasa net ang evidence. Bulayog man mumurap, sadyang fighter lang mo confidence. Makita na, we're different. Karaan nga naihas, ang taga-sprout, hindi ka-sprout, kaya ako nang gipitas. Swerte kag naalag yung tangan ni. Kaya huwag naapata sa biiskip, pangagan yung di kag libre. Pero bisag asa nga lugar, ibutang. Di ka kita sa weak spot. Mapildir ako ni mo kung matsoko, masipyat, dihado kay pasmado, buhit ng palad kay nanglikad. Nagsunog og kilay, o sa gibuhat ang pagpangidat. Sa duwa nga, pisikalay na ay mata nga magluha. Bantay, hindi kalabay, kay mulahos, dunisto nga. Ya, padungga na sila si mong abay-abay, aron di na maglunga. Total di man ni mo kaya ang lirikalay, pagbugal-bugal na lang diha. Banga. Mabugal-bugal lang daw ko. Hindi na kumukuha lang nga rap, choy. Sakto na bugal-bugal kung imo ko mapildi dari hoy. Yung round 3 again. Yung break ba rin? Balik-balik. Yung round 3 again. Kaya taglay sa buang. Uy, murag action mo siya tag-tagam. Pero nalaki pangutanya ni mo siya ito. Imo nga na tanan. Di ba gipildi ni mo si Kinlord? O na piling gahi na kayo in town.
So unsay pamati siya ido nga nakapildi ka og Ginoo nga satanas kayong naong. Nga satanas kayong naong pero katukad siyang baratanan. Nakadaog ra ka ni King Lord kay sa iyang suwat wala siya kasag-o. Maong wala jud koy paki bisag gipildi pato nimong Lord. Oy kay wa man sad koy gisanto. Kay sa battle la ni King Lord ana siya. Ako ang kamatayan nga ang dala kay Karit. Kaway tumong simong pagnaog sa langit kung isakar at ikagbalik. Dang! Kamatayan nga nagdala og karit inuplok na nga arit kalaming iugbo pa ning adik malamang unsa man dalaw ni kamatayan na amaw rakit karit rakit Yay nga nang mga linyahan, pasakahon ni balik sa langit si Lord. Pues karon magmahay ka bro. Mapasaka lagi ni balik sa langit si Lord bay. Pero magsabay na mo. Kay basagin ni baba ang animal. Buhaton daw niya tanan para manimaho lang sa rapsin. Gustong magpahumot pangalan ning walay personal hygiene. Isus. Munang karon, knockout di ka barog ni taphaw pa kay sa rapsin. Top out di ka daog di ka agwantas sa kung rhyming. Kay bisag lyrical pa isgutan makabuhat og crime scene nung kita man sa ebidensya sa ako ang writing. Uy nga ni kumusuwat. Kada panchase makapanimbaut kung ako na mo pagara. Ug siguradong nailugnanan nga makaut kung ako na makagamit og bara. Munang karon makita ang kalahian kung ako na mo duwa og di lang basta mapanitan ang kaatbang mapugasag. Biski pa gikapita gidapigan nimo di ko mauga ay kutos imong gisandigan maapil nagkaguba. Guba. Round 3 na! Round 3 na! Ang ibalansi ang duwa. Adoy-adoy versikulo. Mao di ay nga pahina. Mga feeling sick apan babag ra day ang luwa. Kay kung imong ubo na ay plima kining ubo makaguba. Adi ka sa hiti pa bra. Sabtang wa pa maabtan sa ban. Kibaw kung buto kay ka basta ako'y ugan. Maglabad ra inyong matahas imong kalaki. Nagtuog baha iya ang flow. Banha ra day ang agi. Kuyaw pa kay mo daag panulti. Murag kinsa nga busgi. Ang kaya ra mayang mahambog iyang way punchline nga multi. Dugay na daw siya ngani. Mao'y perming sumbat na kaiger. Just to remind you, boy, walay resident nga makaprovoke sa kung kaibel. Inyong dila, nagkahuyang, nanubra sa hambog. Mga gaon na sa duyan, nga nagpuwang sa tabyog. Ako tong bata nga nagtsabaw, nagpadungog nga naay, di pamati. Inyong kahilom, mabaraw, kanina gani, mga se. Bisag itingog pa o isaw, walay salbatong panabi. Kay mismo ang mga tao, testigo nga, kita lahi. Kamo, medyo laay. Nagkawala pagyoyangay. Bisan ganig si Shanty Dope, mura na og si 69. Ganong kani may gi-assign. Sayop imong desire. Muduot ang linya sa parting lawas, murag ni gakos o porcupine o teknikalan isgutan. Ha? Kaya katulgan. O teknikalan isgutan. Ha? Mapingis ramutanan. Unsaon taman, 2 minutes ra gihatag per round. But fuck that time shit. Walay limit nga bullet para sa mga stupid nga student. Masurprise sa akong blaw, lahi mo gulo nga gibunet. Ang punto, nagkayungit, magpangout mo sa kadaguhit. Manlimbaw, kaskahaw, feeling proud, kay siyang movement, hoy. Dapat sulit kada kulit, di lang kay panulti, puros burit. Ido-do, yung trabaho now, bisag grabe na kay gluget, kada tira kay mabulet, o diri ka makalupit. Mauni ang linyahan nga sa dalunggan kay mangupit. Papel ni mo mapunit, kinabuhi kay malugi sa gunsaon ni mo gunit. Walay usik kada tuig, sunod tuig. Lampamasin, maalanganin niya kasingon nga di man ko si Ice Cube. Pero this is how you do it. Sa una, kamu Sprout, ipang tanaw rata mo sa YouTube. Kalit na baliktad ang piko. Karon ikaw na say mo tanaw sa tong battle para mangitag asa ka na bigo. Disrespectful. Sabod pa Diyos tutunlan. Ingunan ako ka-powerful, ako ang sayok na iyahang pagtulunan. Sorry kapatid, kanungwa manimo na batid. Gihimo rati kag instrumento sa palasyo igparid. Namin, hodanan sakit, dunay kamot magtakilid. Makakita mo na'y kapasan aning tori ni David. Yabo ang Milo, abo ibaylo. Layo, tag diferensya, maupidi na kang mulaylo. Sapat na lagi ang storya nga si Nox Rakahoy. Ako si Shaido, hawa.
Check. Grabe nga hindi tayo. Bagsik kayo ba? Bagsik pareho. Pwede sa din siya mga daw. Pero natin judges. Ang buto sa Rando. 4-1. Nox. Judges. Yo, salamat guys, Sprout. Yo, shout out gani gloting. Salamat. Yo, salamat Permente, Doski, sa umama, upapa, mabulos kipron, Kristin Landa. Yawa, wala ko tingog, pero salamat ya Bon Sprout, mas bulong. Yo, Jitkoy day. Akong buto kay ka Nox 2-1. 1 o 2 kang Nox. Slip up siya pero gamay ra ito. 2 lines na lang. Ya, ang round 3 gihatag na ko ning Shaido. Pero goods props gyapon sa duha fighter kayo. So, boards, kung ako i-vote siya per round, akong vote 2-1 para kay Nox. Round 1, abino, gahe na to kang ang round 1 ni Nox, pero mas natripan ako ang round ni Shaido. Pero 2-3, maski pa nag-stumble si Nox sa round 2, pero mas natripan ako ang iyang atake, mas dagan siyang angle and mas direct siya sa kontra. So, ako gihatag 2-3 kang Nox. So, 2-1 para kang Nox. Yo, as Joe, Symptomatic Sprout. Boto na ako 2-1. Round 1, gihatag na ako ni Shaido. Gumikan sa mga matawag na kanan niya, babe. Basta na siya mga himiker nga fighter sa paminaw. Pero nabawi dayo ni Nox sa round 2 sa rebattles, sa direkta nga punto, mga punchline ni Nox direkta tanan. Round 3 dili po na ako maingon sikit kay direkta gid tanan kay Nox. Nindot ang props para sa flow pa rhymings ni Shaido. Pero mo to buto na ako 2-1 Nox. Yo, si Renz, para na ako, sa ako ang opinion, so si Nox ang nidaog. So round 1, so dito ang basehan ni Daog. Kang Nox, ang hunger rate is 9 out of 10. Then kang Shaido ato is 8/10. Round 2 is tabla, kay na-deflect ni Nox ang round 1 ni Shaido. Then round 3, so tabla. So round 2 akong gibasihan na round katura siya ay nagdagdaog ni Nox kay mas direct siya para nako. So 9 out of 10, then 8 out of 10 para kang Shaido. So Nox para nako muna. Thank you. Yo, Drain. Ano ba ako ang judging kaya ako rin iboto ni Shaido. Ang round 1 ako, tabla lang. Tabla ra sila kay medyo nindot ang ilang mga kuan saktora. Yang round 2, medyo na-stumble si Nox, pero nindot ang iyahang rebat bay katong kuan, katong atong gap, tong ipon gap, pero na-stumble siya. So akong gihatag ni Shaido niya round 3. So kanang round 3 kay ang Shaido gyapon mo tungod sa iyang writing skills, nindot ang iyang setup. Pero noon di kay impact na kusog, pero nindot siya bay. So dire ko. Hey.